Karong misaka na sab ang presyo sa produktong petrolyo gibutyag sa usa ka transport group sa Davao Region nga halos katunga sa ilang mga membro miundang na sa pagpamasada tungod sa kamahal sa presyo sa lana. Ani ang report ni Kent Abrigana. Sugod karong adlaw, nagpatuman na og usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo ang mga kumpanya sa lana. 3 pesos ang isa ka sa kada litro sa gasolina, samtang 4 pesos and 10 centavos sa matag litro sa diesel, og 3 pesos and 50 centavos sa matag litro sa kerosene. Busa sa karon na nasa kapin 74 pesos ang matag litro sa diesel. Sa gasolina, sobra 69 pesos na ang kada litro, samtang sa kerosene, kapin 77 pesos na ang litro. Matod sa Southern Mindanao Diversified Operators Cooperative o SEMDOC, tungod sa sunod-sunod nga oil price hike, mikabat na sa 40% ang mga PUJ drivers sa Davao Region ang miundang na sa pagpamasada. Muundang na sila, di na sila wala sa'yo madalang take home. Kung wala kita, muundang na sila. Mag-drive na nakabulabal kay kasagaran sa itong mga driver ka, nakapangutang niya ng motor. So, ilang pasahero, ilan na, walang sila bahinan. Tungod na sa pag-trade pasada nga ilang na dawat, tungban mula ilang na nadawon sa motor karon. Kasagaran sa itong mga driver ka na yung mga motor. Ang pipila ka na nag-iya og karinderya sa Davao City, nagdaging natasab, ilabi pa nga taasab ang presyo sa LPG, nga nasa kapin 1,100 pesos ang presyo, sobra 700 pesos ang 7 kg, o halos 400 ang 2.7 kg. Busa si Jimmy, kahoy og uling na lang ang gamit sa pagluto sa ilang karinderya. Sa ako lang, uling raman mong gamit sir, kahoy. Kuan, maura, blower lang. Kaya naman. Para tipid sa kuan pod, kurente ana. Bahala kay palitunon biguton sir. Mato sa Department of Energy, ang paglihok sa presyo sa produktong petrolyo tungod sab sa paglihok niini sa world market. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Kent Abrigana, para sa One Mindanao.